Hinuman kaninyo. Manausap kaninyo. Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayawan ikaw, O Ginoo. Dagan sayang mga tinunan nakadungog niini ug miingon, lisod kayong dawaton kining pagtulunana kinsabay makasabot niini. Bisag walay nagsulti kaniya, nahibalo si Jesus nga nagbagulbol ang iyang mga tinunan, bahin niini, busag giingnan niya sila. Nakapabugnaw ba kini sa inyong pagtuo kanako? Pananglit makita ninyo ang anak sa tao nga mukaya balik sa iyang gigikanan, mabugnaw malang gihapon kamo. Ang naghatag og kinabuhi mao ang espiritu, dili kini mahimo sa tao. Ang mga pulong akong gisulti kaninyo, espiritu o kinabuhi, apan pipila kaninyo, wala manuo. Naibalo si Jesus sukad pa sa sinugdan, kinsay dili mutuo, o kinsay magbudhi kaniya. Ug midugang siya sa pagingon, mauman gani nga gisultihan ko kamo, nga walay makaari kanako gawas kun itugot kini sa amahan. Tukod nini dagan sa iyang mga tinunan, may biya ug wala nagayod mo kuyog kaniya. Busa mingon si Jesus sa napulog duha ka tinunan, ug kamo mubiya basad ba usab kamo kanako. Si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo, kinsa may among kapaingnan, anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Nagtuo kami og nasayod nga ikaw mao ang balaan nga Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mayong buntag ninyong tanan. Una, atong ubanan silang Angel Fernandez ug Banay sa ilahang pagampo alang ni Marilo Fernandez nga namatay ko rito na kadlaw. Niya ato sang iapil sa itong pagampo, pipila ka mga igsoon nato nasa parokya, naghangyo nga iapil sila sa itong pagampo tungod sa ilang nagipamati sa panglawas sa dilimayo ng sakit. Ato silang iapil sa itong pagampo, mabalik nila ang kusog o kadasig o kaligon aron makapadayon sila sa ilang atok na lang tingaling ilhon, morning grasya atong pangayon sa Ginoo ba, atong ilhon, atong angkunon, atong dawaton nga dili nato di takabuot, di nato kontrolado ang atong isig katao. Ang una-huna og pagbati ug ang kahimtang gani sa atong isig katao, ang ato lamang mahimo ang ato ang mabadlong atong kaugalingong una-una, atong kasing-kasing, atong pagbati gani ang atong panglantaw, ang atong kinaiya, ang atong batasan, no? Pero sa itong isig katao, di ta kapugos, dili ta ka diktar, di ta kabuot sa atong isig katao, sama sa atong nadungog sa Ebanghelyo, kung siya mo bagulbol, kung siya mo talikod, kung siya mo biya, kung siya dautan o tanaw, wanay pagsalig sa atong pagkatao, bisag iuna na pa siya kasuod, no? Dili ta kabuot nga ato nang dawaton nga kamatuoran nga usahay adunay mga hitabo nga usahay makaingon kita, no? Ug makamahay gani tingali sahay kanang muingon ta nga sa panahon sa imuhang kalisdanan, sa imong kalisod, di nakakakita og higala, di nakakakita og nakakita sa imong mga kailaw sa imong isig katao.
Kuna ka sa anang atong pirming madunggan gud nga kuna ka sa nindot og kahimtang nga maayo nana napakay mahimo daghang kang higala daghang kang kaila ya di nakakakita kung ikaw manginhanglan ani ato na nang ilhon ato na nang dawaton ang mga hitabo kanha hindi na to kontrolado kay ang atong isig katawo di man ta kabuot pero kani kaha tingali atong idugang ba pag ilasab ang atong mahimo sa atong pagkatao no ang pag-ila ug ang pagsalig nga kato bitong silang Hesus iyang mga tinun-an itong iyang mga kuyog-kuyog taod-taod naman silang nag-uban niya kanunay silang kakita sa gibuhat ni Hesus gani mahangangha sila basta giniga biliba ko sa ilahang ingon sila bilib ang ilang nakita bisan patay gibuhi ni Hesus pero niabot ang panahon nga nalimtan nawa na niyang ilaharang naa sa ilang una-una katong gisulti ni Hesus nga wala sila kauyon niyang gibiyaan siya no mao tong nindot ang sa first reading si Joshua mi pahinumdom o gani mi agda sa iyang katawhan sa iyang panahon sa iyang kalimti naranan ninyo kung kamo hayahay na kung kamo nahimutang na karon sige pagpili kamo basta ako din ako kalimtan ari ko sa Ginoo sa akong katiguangan sa Ginoo nga akong nakita ug akong gila nga nahimo nag-uban ako antud karon nag-uban og naa hangtod karon sa akong kahimtang nga sa akong naabot karon siya ang nag-uban ug naghatag kalig-on ug mo'y hinungdan sa akong nakabot karon kinahanglan tingali nato na pahinumduman ang atong kaugalingon kanunay kay mataligaman man og malimtan labi nagmakakita kitag lain nga kasandigan ug kasaligan or di nata kasalig kay amot sa mga hinungdan nga ambot nga no ambot na itong nga nung idagong-daguman niya buwan gani huwag ito'y mahimo kamong nasa gawas huwag ito'y mahimo pangita yun mo mapasilungan kung mudayo ning uwana dagong-dagong landong-landong na bagyo kini ka nga atong ipasupot iwan na okay distansya lang gamay gihapon dito ta okay dapitong ko kamo kanilang atong idugang una pagpangayo sa Ginoo sa grasya nga unta atong huptan og saligan atong huptan og ilhon og masaligan nga sa matag usa nato naay gipaambit sa Ginoo nga nindot og maayo ilhon ta kana ang kunon sad nato kana ang kunon sad nato kana nga bisan pag do natay makitaan og masinati sa kaugalingon sa tao diya sa atong kaugalingon diya sa atong isigataw nga bati tinuod man sad nga atong masinati nga bati tinuod man sad nga makapaluya nga di nata kasalig idusok ka ngadto sa
kahimtang mga dili nakakasalig, dili naka inana apan ilon sad nato nga ato sang tan-awon nga sa matag usa na ay nindot sad ug maayo nga naa gihatag sa Ginoo, naa atong naambitan sa Ginoo, naa sa matag usa na sa atong tagsatag sa kakaugalingon. Nya kana mo'y atong kanang huptan, atong lauman nga atong huptan nya makita kanunay nya atong mapuslan, ha? Labi na diha sa atong pag-ila sa ato sang isig ka tawo. Panahon tingali nga mawad-an tag pagsalig sa atong isig ka tawo, atong ilhon ang pagsalig nga naagyapoy mahabilin, naagyapoy siya'y naambitan nga nindot ug maayo sa iyang pagkatao. Niya mausad na tingali ang atong buhaton sa atong kaugalingon. Ang pagsalig ug ang pag-ila sa nindot ug maayo nga naa sa atong kaugalingon. Diskubrehon ta kana ni atong huptan ug saligan nga ato kanang maila ug mapuslan ang nindot ug maayo nga atong naambitan gikan sa Ginoo. Ni sa ingon kini di ay kini sad atong ilhon nga bisan kung naitaw nga mutalikod ug mubiya, sige, nasa mga tao nga sama nila ni Joshua nga maunungon, sama nila ni Pedro, dili ta ka buot sa atong isig ka tao. Kung naasay atong saligan nga naasa tay isig ka tao nga naam labi na atong miyaging Bernes, si Ruth ang daughter-in-law ni Naomi, nindot ang iyang sulti. Ayaw ko didi, ayaw ko agdaha sa pagbiya nimo, ug ayaw ko pugni kung magpabilin ko aron unungan ta ka. Si daghan tag makita nga bati, daghan tingali tag masinati nga ang atong isig ka tawo ingunana, no? Ni dawaton sa nato nga nasay mga tao nga naa ug nagmaunungon. Ni anaron nato na pagsalig sa atong kaugalingon. Hanya unta mulahos ngadto sa pag-ila, dili lang sa kaluya sa bati nga atong masinati sa atong isig ka tawo, kundi lang pagsalig sab nga duna sa sila nindot. Gani dili lang ngadto nila sa mga tao gawa sa atong kaugalingon, ato sang anaron yan nindot tingali atong anaron sa atong kaugalingon sa pagsalig ug sa pag-ila, bisan pag unsay masulti sa uban nga bati kabahin sa atong pagkatao, salig kita. Pangayon na to ang grasya nga makadiskubre kita. Yan ang gasa nga gipaambit sa Ginoo nato, kanang nindot ug maayo nga atong naambitan niya, aron makasalig kita balik sa atong kaugalingon. Sa ingon gani, makasalig kita balik sa atong isig ka tawo. Yan nindot ng tambag nila atong kanunayon pagpahimos, ang kanang tambag nila, ingon sila, ingon pa, dunay tambag nagingon, ayaw sad kalimti ang Ginoo nga gamhanan, nagsalig ug misalig kanimo. May pagsalig ug gisaligan kita sa Ginoo mismo. Nindot ba paminawon nga usahay moabot ta nya nang kahimtang nga wala tay higala nakita sad mawasab sa atong kaugalingon. Nindot paminawon may Ginoo nga misalig ug mituo ug misalig nimo mismo. Kung sa ingon maagdat kita sa pagsalig balik sa kaugalingon ug ngadto na sa atong isig ka tawo. Amen. Nagatuo kami sa ka Dios, amahan makagagahom sa tanan,
magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesu-Kristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya samahan, pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao, ugalang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga maing lawas, gikan ni Maria nga ulay, unahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya namatayo gilubong, sa ikatulong adlaw na banaw siya, aron matuman ang kasulatan, misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo samahan, ubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya samahan ug sa anak, dungan samahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya, misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Si Kristo nagdala kanato sa pulong sa kinabuhing walay katapusan, ug kita mituon ini, hinubanan ining pagtuuha, masadigon kitang mangamuyo sa atong amahan sa langit, aron iyang dunggon ang mga pagampo nining katilingban, ug moingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Alang sa atong Santo Papa, aron adunay panagsabot-sabot tali kaniya ug sa iyang mga katawhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang kanilang magbabalaod, nga magtahod ug uswag sila sa mga katungod sa pamilya, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga panalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa salugoon sa Dios, Teofilo Camumot, Obispo, Joel Sibalye Pari, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga nangamatay, nga tagaan sila og kinabuhi ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.